Karon, gusto na kong hisgutan mahitungod sa kinsa ang imong mentor. Nang hinaot ako nga kamong tanan makadawat og tin-aw nga tubag niini nga pangutana karon. Atong tanawon ang kahulugan sa usa ka mentor. Sama sa ato makita, ang kahulugan sa pulo nga mentor, usa ka eksperyensyadong magtatambag. Pinaagi sa mga kaparehang kahulugan niini, masabtan nato kung unsa papel sa usa ka mentor. Ang mentor usa ka magtatambag, giya o magtutudlo. Karon atong una-unaon kung nganong kita kinahanglan nga adunay usa ka mentor. Ang mentor usa ka magtatambag, ang mentor usa ka tawo nga motabang sa uban, dili ba? Bisan unsa nga pagdisiplina, ang taha sa mentor mao ang pagtabang sa kitudloan nga mahimong malampuson. Sa imong kinabuhi, mahimo ba nimo ang tanan sa hingpit nga wala makadawat og tabang gikan sa laing tawo? Walay makahimo, dili ba? Sa atong kinabuhi kaniadto, maamguhan nato nga nakadawat kita og daghang tabang gikan sa usa ka mentor aron makaabot sa atong nahimutangan karon. Walay usa nga nahimong malampuson kung wala ang tabang sa usa ka mentor. Ang imong kalampusan nagdepende sa duha ka hinungdan. Una, ang kalidad sa tambag, ug ikaduha, ang imong kadasig sa pagsunod sa tambag sa mentor. Bisan unsa ang imong kadasig, ang imong mga resulta mahimo ra nga ingon kataas sa kalidad sa tambag nga imong gisunod. Busa dali natong masabtan nga ang dakong bahin sa atong kalampusan nagdepende kung kinsa ang atong mentor. Adunay daghang mga panig-ingnan sa mga tawo nga nagmalampuson sa tabang sa mga espesyal nga mentor. Karon, hatagan ko ikaw og tulo ka mga panig-ingnan. Una, gusto na ko hisgutan si Mark Zuckerberg. Iyang gisgutan si Steve Jobs ang nagtukod sa Apple, isip usa siya mga mentor. Ang laing panig-ingnan mao si Bill Gates. Usa siya mga mentor mao si Warren Buffett. Ang iyang inahan mitabang kaniya nga mahimamat ang iyang mentor sa unang higayon. Karon, atong tan-awon ang usa ka panig-ingnan sa tibuok nasod, ang USA. Karon ang USA nga nagtukod lamang kaniadtong 1776 mao ang pinakadako nga gahom sa ekonomiya ug militar sa tibuok kalibutan. Sa unsang paagi ang USA may himong labing kusgan nga nasod sa wala pay 250 ka tuig. Ang pundasyon sa matag nasod mao ang konstitusyon niini. Bisan kung adunay lain-laing mga hinungdan alang sa kalampusan sa USA, ang konstitusyon usa ka panguna nga hinungdan. Kinahanglang siguruhon sa konstitusyon nga maayo ang panaghiusa sa USA. Bisan pa nga ang mga lungsurano niini gikan sa daghang lain-laing mga kagikan, kultura ug relihiyon. Ang mga magtutukod ng utana sa ilang kaugalingon. Unsaon nato pagpatubo sa usa ka nasod nga adunay daghan kaayong pagkalain-lain. Sa British Museum ang usa ka artifact naghataw pagsabot kung kinsa ang nakaimpluwensya sa mga magtutukod. Kini mao ang Cyrus Cylinder. Si Neil MacGregor, ang direktor sa British Museum, misaysay nga ang mga magtutukod na impluwensyahan ni Haring Ciro sa Persia. Siya malampuson nga nagmando sa daghang lain-laing matang sa mga tawo o kultura. Tungod niini, sa diha ang USA naghuna-huna kung unsaon nila pagdumala sa usa ka multicultural nga estado, si Thomas Jefferson midangop kang Ciro alang sa inspirasyon. Gisugo pa gani niya ang iyang apo nga tun-an ang mga buhat ni Haring Ciro. Nadasig ang konstitusyon ni Haring Ciro diin gitukod ang pundasyon sa USA. Kasagaran, sa dihang ang usa ka hari makabuntog sa usa ka gingharian, siya kasagarang modumala sa nasakop nga mga tawo ug magpatrabaho kanila alang kaniya. Apan, lahi gayud si Ciro. Ang mga Israelita nga gidaog-daog sa Babylonia, gibuhian ni Ciro og gitugutan sa pagpauli sa ilang yutang nga tawhan. Wala lang sila nakadawat og proklamasyon gikan kang Ciro nga tukuron pag-usab ang templo sa ilang Dios sa Jerusalem, kundili nakadawat pa gani silang mga material nga pangsuporta. Si Ciro wala nakaabot ni ini nga desisyon sa iyang kaugalingon. Naapod siya'y mentor. Mag-una ako kanimo. Ako ang nag-agni kang Ciro. Patagan ko ang dalan nga iyang agian, tukuron niya pag-usab ang akong syudad, ang Jerusalem, ug buhian niya ang nabihag kong katawhan. Kini nga propesiya sa Isaias gihatag mga 170 ka tuig sa wala pa gisakop ni Ciro ang Babylonia. Ang Dios nga makagagahom dili lamang adunay daghang kasinatian nga kinahanglan maangkon sa matag maayong mentor. Apan mahimo pa gani niya nga makita ang umaabot. Dali ra nato masabtan nga ang Dios usa ka maayong mentor.
Dili ba? Ang Dios mao nagsugok ang Ciro sa pagpagawa sa mga Israelita o pagtukod pag-usab sa templo sa Jerusalem. Busa, si Ciro usa ka talagsaon nga hari, nga nitungha sa kasaysayan isip inspirasyon sa mga magtutukod sa Estados Unidos. Karon, tan-awon nato kung kinsa ang mentor sa Church of God. Ang Kristyanismo nga mikailap sa tibuok kalibutan, karon nagkunhod pag-ayo. Pananglitan, ang Europe nailhan tungod sa ilang halapad nga Kristohano kagikan. Apan bisan ang mga teologo sa Europe nagtuo na karon sa pagkunhod sa Kristyanismo. Sa usa ka artikulo sa The Guardian ni Stephen Bolivan, usa ka profesor sa teolohiya miingon, ang Kristyanismo ingong kapakyasan, usa ka naandan kay nawala og tingali mawala na gayud. Kini nga panghitabo nahitabo sa kalibutan sa Kristyanismo. Adunay makaingon nga ang Kristyanismo dili na malampuson. Bisan pa niini, ang World Mission Society Church of God nagpadayon sa paglambo. Ang ilang mga serbisyo sa pagboluntaryo nakapatingala sa kalibutan. Tungod niini nga rason, ang Church of God nakadawat og lain-laing presidential awards. Sama sa UK Queen's Award alang sa serbisyo sa pagboluntaryo, tulo ka lain-laing presidential certificate sa Korea ug ang US President's Volunteer Service Award. Apan kini nga mga pasinungog, gamay ra nga kalampusan kung itandi sa labing dako nga kalampusan sa Church of God. Si Bill Gates miingon nga usa sa mga buta nga iyang nakatunan gikan sa iyang mentor nga si Buffett mao ang kabililhon sa oras. Bisan unsa pa kadaghag kwarta ang anaa nimo, dili ka makapalit og oras. Tanan kita adunay 24 oras nga adlaw, dili ba? Bisan ang labing adunahan nga mga tao dili makadugang og usa ka tuig sa ilang kinabuhi. Apan kita nga mga anak sa Dios, gisaaran sa kinabuhing dayon ug makasulod sa walay katapusang gingharian sa langit. Diin wala nay kamatayon, walay pagbangutan, walay paghilak o kasakit. Taliwala sa atong mga kalampusan, kini mao ang tinuod nga labing dako nga kalampusan. Dili ba? Sigurado nga adunay mentor sa Church of God nga naghimo niini nga malampuson. Kaya nating karnero nga anaa sa taliwala sa trono mao'y magbantay ug magiya kanila ngadto sa tinubdan sa mga buhing tubig. Ang nating karnero nga anaa sa taliwala sa trono mao'y magbantay ug magiya kanila. Wala ba magpasabot nga ang Dios mao ang ilang mentor? Si Isias usab nagpropesiya nga ang Dios mao ang atong mentor. Pangunayan ko pagtudlo ang tanan mong mga anak ug muuswag unya sila pag-ayo. Ang mentor, usa ka magtutudlo. Kini usa pa ka propesiya nga nagapakita nga ang Dios mao ang atong mentor. Busa, nganong daghang mga Kristiyanong simbahan ang wala na magmalampuson. Bisan kon sila nagtuo sa Dios. Sa Isaias, imong mga anak, kinsay lang gitumong? Sa dihang atong basahon ang miaging mga bersikulo at tumaamguhan nga imong mga anak dinhi nagtumong sa mga anak sa syudad sa Jerusalem. Unya, kay kinsa nagatukoy sa Jerusalem? Apan na lang itong Jerusalem dili ulipon ug siya mao ang atong inahan. Ang kamatuoran sa Jerusalem mao ang atong langitnong inahan. Ang iyang mga anak mao kadtong tinuod nga magmalampuson sa pagsulod sa gingharian sa langit. Ang Church of God mao lamang ang simbahan karon nga mituo sa Dios inahan. Ang atong langitong inahan nga nagpuyo uban kanato karon mao ang mentor sa Church of God. Tungod niini, ang Church of God malampuson sa tanan nilang gibuhat. Sama sa usa ka pisikal nga inahan nga naghalad sa iyang kaugalingon sa pagtaha sa usa ka mentor alang sa iyang anak, ingon usab ang gibuhat sa atong langitong inahan. Ang ato lang itong inahan ng ulo sa Church of God nga nagsugod sa gamay ug mapaubsanon ngadto sa kalampusan. Ang mga miyembro sa Church of God nag-alagad sa ilang mga silingan uban sa lain-laing mga serbisyo sa pagboluntaryo, apan ang ilang labing dako nga pangandoy alang kanila mao ang pagbaton sa katapusang kalampusan. Tungod niini ang Church of God naningkamot sa pagsangyaw ngadto sa 7 ka bilyon nga mga tawo aron sa pagsidlak sa gugma sa atong langitong inahan, kinsa ang bugtong tinguha mao nga ang tanan makasulod sa gingharian sa langit. Pinaagi niini nga presentasyon nang hinaot ko nga kamong tanan nakakaplag og konkretong tubag kung kinsa ang inyong mentor.
Ingon niini, gusto na akong tapuson ang akong presentasyon. Akong ginahatag ang tanang dungog, himaya, ug walay katapusan nga pasalamat ngadto sa langit ng amahan ug langit ng inahan, kinsa akong mga mentor. Daghang salamat.